Gipang tunulan og hinabang gikan sa lokal nga gobyerno sa General Santos City Department of Social Welfare and Development Office kun DSWD tingog party list House Speaker Martin Romualdez ug Juan Pacman party list ang mga trabahante sa mga mall sa syudad nga temporaryong nawalan og trabaho tungod sa linog. Gisiguro sa lokal nga gobyerno nga matabangan ang mga trabahante sa mga mall nga grabeng naapektuhan sa linog nitong Biyernes sa hapon, Nobyembre 17. Gihimo ang distribution sa relief assistance sa Oval Gymnasium nitong Sabado, Nobyembre 18. Laing hugna sab sa assistance ang ipangapud-apud ngadto sa mga empleyado sa mga mall sa Gensan kagahapon Domingo, Nobyembre 19 sa Oval Gymnasium. Mismong si DSWD Secretary Rex Gatchalian ang mitunol sa mga hinabang. Kuyog ni Gatchalian si Mayor Lori Pacquiao ug ubang opisyal sa lokal nga gobyerno. Sa susamang adlaw nang hatag sab og mga hinabang si ACT-CIS Congressman Erwin Tulfo ug House Speaker Martin Romualdez sa pakig-alayon sa DSWD. Kauban ni Tulfo si Mayor Pacquiao ug ubang opisyal sa lokal nga gobyerno. Mitunol sab og hinabang pinansyal si Tulfo sa tulo ka mga pamilya nga namatyan tungod sa linog nitong Biyernes. Matag pamilya nakadawat og tag 25,000 pesos. Gihimo ang distribution sa Oval Covered Court sa syudad tungod sa linog, daghang negosyo ang apektado. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.